Hello guys, so this is the fifth part, part fifth part of Kabalo Ba Mo? And taas-taas naman good, nakalima naman. Hindi ko sure kung kalima na gid ni, pero lima lagi. And Kabalo Ba Mo nga hapit na mo ng quarantine. So hindi pa po ko sure kay wala ko balita diri sa amo kay wala ko'y TV, wala ko'y kuan, na ko'y Facebook, na ko'y source of news and everything, pero dili ko gatanaw, tapulan ko. So kay wa may maling mabuhat nga kalingawan, way basketball. Dili maka-jogging. Amot lang karon maka-jogging ba di sa gawas diri sa Cagayan de Oro karon. And dili na ko i-rest ako nga body for mere jogging para lang sa sakit nga mo pikit sa kwa, or sa inyo ayo lang mo pag-race guys. Pero kung ganahan mo, jogging gapon mo. So without any further ado, let's start the video. So, kabalo ba mo? 5. Kabalo ba mo guys nga ang Paramount nga logo, bantay mo na sa salida, Paramount. Ha? Kana siya, naa na siya 22 stars diha, kana yang star bitaw nga palibot bitaw 22 na yang star. Ako nang giihap. Wa mo koy lingaw, ako na lang giihap. Kabalo ba mo guys nga sa deck of cards, ang King of Hearts lang ang naay bungot. Tanawan ninyo karon, pangita mo dia og deck of cards, and tanawan ninyo, pangitaan ninyo ang King of Hearts, di ba, naay bungot, siya ra ang galahi. Kabalo ba mo guys nga ang pinaka-safe nga car color is white? Ayaw mo limod, kabalo ba mo nga ang pinaka-kalimtan nga butang nga inyong dalon pag mag-travel mo is ang toothbrush. So, kapila na ko no? And ay pug inagbala pod mo. Kabalo ba mo guys nga ang Coca-Cola sa 1961 gipagawas nila ang Sprite. So, gipagawas nila ang wala pa lagi ko nabuhian na. Sus. Kabalo ba mo guys nga mas epektibo kauno ng apple para mo mata ka og samot, para mo budlot na mo mata kaysa mo inom ka og kape. So, di naman kay ko may piktuhan sa kape, katulgon man ko maggamit ako og apple taga buntag. An apple a day makes the doctor away. Sakto giday. Kabalo ba mo nga ang octopus, ang ilang pupila na or ang nasa ilang mata kana bitaw ang itom nato dira. Ang ilaha kay rectangular na. Kabalo ba mo nga ang hyoid bone, wa ko kabalo unsa na pag-pronounce, nara dira, i-pronounce lang ninyo. Nana siya sa atong throat guys, and mao do ng bone nga dili connected sa atong uban bones. So single siya. Alone siya. Kung naamo karon sa Australia and nakasabot mo sa akong giistorya, sa akong giyawit, kabalo ba mo nga ang Qantas nga Australian aircraft means Queensland and Northern Territories Aerial Service. Kabalo ba mo nga ang Pulp Fiction, kana siya nga starring si John Travolta and Nick Fury nakalimot ko siya basta kana siya si Nick Fury na lang. Kabalo mo nga paghimo ana 8 million ang ilang budget and 5 million pa ingon sa salary sa mga actors. Wow. Kabalo ba mo sa English language, upat ra ka words ang naay duos. So mao ni ang hazardous, horrendous, stupendous, and tremendous. Kabalo ba mo nga ang pinaka tigulang word daw sa English language is ang town? Ano man? I-search niyo kay mag-search ko. Kabalo ba mo nga ang mga iring dili na nila malihok ilahang jaw sideways? Kabalo ba mo kung magbutang mo og grapes sa microwave, mubuto ang grapes? Kabalo ba mo nga ang baboy imposible kaayo makakita sa langit or sa sky? Kabalo ba mo nga ang pinaka-sensitive nga finger sa ato ang kamot is ang index finger? Ngano ka sensitive ni no? Manudlo manggod. Kabalo ba mo sa English language ang word na bookkeeping o bookkeeper mao lang na ang word nga naay tulo ka double letter nga nagbalik-balik. Libog no? Ako po libog ko. So ang Venetian blind daw, abin ako blind na,
Kabalo ba mo nga sa Japan na sila nabuhat? Kabalo ba mo sa Hawaii ang ilang Hawaiian letters is 13 ra kabuok. Kung di mo convince adto mo Hawaii. Kabalo ba mo nga ang mga armadillos pag manganak na sila upat kabuok magdungan, pero kung manganak sila dili lalaki babae kundi babae tanan, lalaki tanan, inana sila manganak. And diri na mahuman ang atong video karon na hapuna nga igang kaayo. O ganahan mo sa video, just comment down below, and don't forget to subscribe for more videos. Just click that notification bell and yeah, I think that's it. So sa tanan ganahan makabalo, and kabalo na mo, and kung wa mo nakabalo, just watch the video and share the love, share it, and knowledge is power, guys. Way mawala kung mo tanaw mo. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Bye.